Nakabsan gyud sa kinabuhi ang duha ka mga motorcycle rider sa duha ka managlahing vehicular incident nga nahitabo sa Cebu City ug Toledo City niadtong weekend. Ang report ni Fe Marie Dumabo. Nahitabo ang unang disgrasya sa Taytayan sa South Road Properties habig sa Barangay Ermita, Cebu City niadtong Biyernes sa kadlawon, July 31. Nakala si alias Francis, 25 anyos, taga Tayod, Consolacion, human ni bangga ang gimanihong motorsiklo sa garbage truck. Samtang ang garbage truck gimaniho ni alias Leslie, 46 anyos, taga White Road, Barangay Inayawan, Cebu City. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa CCPO, ang garbage truck nagbiyahe pa northbound sa may SRP Bridge, subay sa inner lane. Samtang nagsubay usab sa inner lane ang motorsiklo nga pa southbound. Apan pag-abot sa kurbadahong dapit, nawagtangan matud pa og kontrol ang driver sa motorsiklo. Nisaka ang motor sa center island ug nilahos sa pikas lane. Misangpot kini sa pagabangga sa garbage truck ug ingong awahin na nga naka-brake ang driver sa truck human makaliti sa kapaspas sa hitabo. Tungod sa impact, nalabay ang rider nga nagrabihan sa pagkaangol nga may hinungdan siyang pagkamatay. Samtang nakalas usab kining 15 anyos nga lalaking rider samtang naangol ang 19 anyos nga babaeng angkas niini dihang nadisgrasya sila sa National Highway sa Barangay Ibo, Toledo City, 1:40 Sabado sa kadlawon, Agosto 1. Parehong walay gisulob nga helmet ang driver ug ang angkas niini. Samtang way lisensya ang driver. Sa pakisusi sa Toledo City Police Station nga nagbiyahe sila gikan sa poblasyon Toledo City padulong sa Barangay Bato sa maong syudad. Pagabot sa nahitabuan sa aksidente nga kurbadahon ang dapit, nawad-an matud pa og kontrol ang driver sa gimanihong motorsiklo ug milaho sa kilid ug mibangga sa roadside metal guardrail. Gumikan sa impact, nalabay ang driver ug ang angkas daplin sa karsada kinsa parehong nakaangkon og angol sa kalawasan. Gidala ang mga biktima sa tambalanan apan gideklarar nga dead on arrival ang 15 anyos nga rider. Uban ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.